Yung gabi sa tanan mga igsoon, atong ipadayon ang kaagi ni Job. So bilanon kini ni Job sa chapter 8 verse 1 to 22. Si Bilbad nga taga Syowa mitubag karon, natapos ka na ba sa imong walay pulos nga sulti? Ang Dios dili gayud mutuis sa hustisya. Buhaton yun niya kanunay ang matarong. Tingalig nakasala sa Dios ang imong mga anak. Busa gisilutan sila sa Dios sa angay kanila. Apan dangop og pangalyupo sa Dios nga labing gamanan. Kay kung tinuod nga putli ka og matarong, tabangan ka gayud sa Dios. Ug ibalik kanimo ang imong panimalay, ingon nga imong ganti. Walay bili ang bahandi nga nawala kanimo, kun itandi sa ihatag sa Dios kanimo. Palandunga sa makadyot ang kaalam sa mga karaan, ug una ang mga kamatuoran nga nakakatunan sa atong katigulangan. Kagahapon lamang kita na tawo, busa wala gid kitay nahibaluan bahin niini. Sama ra kita sa anino nga ania sa kalibutan, apan patudlo sa mga maalamon sa kaarog panahon, pamatia ang ilang isulti. Ang mga tanom sa tubig dili makatubo sa dapit nga walay tubig. Anha ra gyud sila manubo sa katubigan. Chapter 12 verse 12. Inigubas na sa tubig sila ang muunag kalaya. Malaya sila samtang gamay pa kaayo o dili pa magamit. 13. Ang mga tawo nga wala motuo sa Dios sama sa tanom sa tubig, mahanaw ang ilang paglaom, kay gisalikway man nila ang Dios. 14. Misalig sila sa usa ka lugas nga lanot, sa usa ka balay sa lawa-lawa. 15. Kung mosandig sila niini, makadaog bakin kanila. O kung mugunit sila sa hilo, makatabang bakini kanila pagtindog. 16. Ang daotang mga tao moturok sama sa mga sagbot, ug mulukop sa tibuok tanaman. 17. Mubalikos ang ilang gamot sa kabatuan ug manggunit niini. 18. Apan pangibta sila ug walay masayod nga diha sila kaniadto. 19. Ingon ra ni ana ang kalipay sa mga taong dautan, nga mubanos ang uban ug mupuli kanila. 20. Apan dili gayud pasabdan sa Dios ang matarong, ug dili niya tabangan ang mga dautan. 21. Pagkataon kaniya pag-usab og pasinggiton. 22. Apan pakulawan niya katong nagdumot kanimo, ug mahanaw ang mga pulianan sa mga dautan. Dili na lang kutob mga igsoon, dalaygon ka Dios sa walay katapusan. Salamat ni ining mga pulong Ginoo, nga kining pulong imo kining iblis Ginoo nga makahatag kinig sa labutan sa matag usa ka sa maminaw niini. Dalaygon ka Dios. In Jesus mighty name, amen. Mga igsoon na akong nakutlo diri gamay lang no, nga dili angay kasilagan ang Ginoo, nga dili angay kasilagan ang Ginoo, kung sa may mga gihatag niya ng mga pagsulay, hinuon imo pa kining dalaygon ug himayaon. Kay ang Dios labing gamahanan sa tanan, kay balo siya mulingi sa mga taong maayo. Ang iyang gikasalagan ang mga taong dautan. Pag-abot sa gingharian, kanang mga taong dautan dili na niya pagailhon. Busa maigsoon pag-amping mga igsoon, na ikaw kung pinili ka man sa Ginoo, lihok na o magadayeg ka na niya. Pag kuwas milyona ni mo ang Ginoo mga igsoon, ikaw gayud paminawon kaniya o
balusan ka sa imong gipangayo kaniya. Ug dili na naputo mga igsoon, maayong gabi sa tanan. Ginaot unta nga mainyo kini masabtan. Mahimo kay sab ginig pagdasig sa inyong kaugalingon, sa inyong kasing-kasing na ma-active mo sa magpagamit mo sa Ginoo. So, daghang salamat sa inyong tanan. God bless.